Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Sam. Sa di ba nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. High school life. Bakit kung graduation ay RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Purok Alindahawan, Barangay Bago, Don Salvador, Benedicto Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Sam. Congrats, Sam! Mga pahalipay na mo nimo, anak. Nakagraduate ka na gid sa elementary na. Salamat ninyo, ma. Pa. Nahala, sige na. Mamaulit na ta kay naarab ako'y giandam ni mo nga Bisaya nga manok. Ha? Mo eskwela kag high school? O, ma. Mo eskwela ka nga layo min taon kayong eskwelahan sa high school. O pliti pa magkang 50, una ka makabot sa lungsod. Sige lang, good pa. Pa-eskwela lang gud ko ninyo. Usa man ay. Ato ding eskwelahon si Sam. Makaya ka ni nato dong. Nga atong panginabuhi, ang pagpanguha rabaya og dahon sa pinya. Sige na, ma. Pa-eskwela lang gud ko ninyo, good. Hala, sige. O, sige. Huh? Eskwela, anak. Salamat, ma. Pa. Salamat ng taon kay naka-eskwela na ko ka high school. Mangita ko sa kong room. Asa man niya akong room? Uy! Uy! Unsa imong gipangita? Kuan bay? Akong room? Mbay! Kay ba mo sa ang room sa grade 7? Wa part, uy! Nangita gani ko sa kong room? Grade 7 mo? Oh, basi classmate ah. Oh, bitaw sa. Doongan lang tagpangita na. Sige, okay. Ay, ila-ila sa data ninyo. Ako din si Sam. Ako si Willie. Just call me John Mark. Yawa, English man na yun? High school man na. Dali mo. Atong bitaw na itong room. Classmate, ginang tulo. Okay kayo. Part, nganong niyaman ta sa covered court? Oh, ambot nga no. Tula. Ambot rin ano ni? Ay, hilo mo. Hilo mo kinasma mo. Naris, ma'am. Good morning, class. Good morning, ma'am. Morning, ma'am. Unsa man? Grade 7 ni tanan? Yes, Yes, ma'am. Okay, listen. Kay daghanan mo karon nga grade 7 ug ang atong room giayo pa man. Ani lang ta maglasi sa covered court. Kumusta man ang unang adlaw nimo sa high school, Sam? Okay raman, ma. Sa covered court lang mi nagklase kay kiayop pa man among room. Unya, okay ra ka, Sam. Okay raman pa. Basta, okay, eskwela lang gud ko.
Pa? Ngano ka? Murag di ko kalahuta yung gasto ni Musang. Ha? Dili lalim ang imong gasto kada adlaw eh. 100 sa plite lang na. Lisod kay na para nako ang 100 Sam. Pa, kining... Kadang 100, may na kinay palit ang bugas na to. May eskwela lang gid ko pa, eh. Nahadlo ko ga, di ko makalahuta yung gasto, di ba? O magkaundang kasi yung pag-eskwela, Sam. Pa... Mao day nga goal kinang naong ni mo bay. Ubay, basin makaundang ako eskwela ni. Ako pa di mo bay. Mag boarding house na lang ka. Ha? Boarding house? Lagi. Parehas guna mo ni bay dyan. Nag boarding house naman mi. Unya, pila man sa dambayad. 400 ang buwan. Kameron kayo bay. Ang atopsin, ang saog kawayan, ang bongbong kawayan po. No, pero okay ra mo kay bay. Ang importante nga nakikatulgan ba? Taw, Pag boarding house na lang. Kay tapad na ka na mo kwarto. Sige bay, akong ingnon si Papa. Mayo ka ang imong plano dong. Okay ra lagi na pa. Mas maayo og sa boarding house na lang ko aron di kay dako gasto. Usa maday. Mayo ka ning nauna ni Sam. Ay, tugti na lang na dong, aron makaton siya siyang kinabuhi. Mayo hinuon bay nga nisud ko na sa papa nimo nga mag boarding house na ka. Nadagi din taon ako og hangyo bay. may noon kay mag-ubat ng tulo. Ang problema ini bay no kay 200 naman ang giyatag ni Papa. Niya, diplitihan pag yun na og 50. 150 na naibilin. Oh, okay ra na bay. Budgeta na nga makapalit ka bukas ba o buwan Taw, para na kay kaon. Kay musugot ra man ang tag-iya sa boarding house nga sa katapusan na ka sa buwan mo bayad. ay kagool bay. Hiyab na mi. Salamat kayo niyo bay ha. Ikaw na ka ba, Sam? Wala palagi, mga unta na. Ay, ayun nga on. Wa pa ba dyan? Oh, tuwa na tulo. Ah, sige, para enjoy. Mga ano ta? Kung sa may sudan mo, Sam? Kinira gyud do taon, maura ni ako sudan ha. Tara. Dila na ko. Ang katawa mo ka. Unsam di sudan mo, Debbie? Kini, Oh, Unsa man na? unsam na? sin. Oh? Ikaw ba, Will? Unsam di sudan mo? Sudan ako. Tian yung sudan eh. Unsam? Unsam na? Uy, Kani, patis? Apatis, mura na kasi. amay na ni kay sa magsudan tag dila. Paita. Dali na mo yung mga untay. Antos untay ni, unsahon nga. Mga pobre mo ta. Bay Sam, unsa man? Kuyog ka na mo? Asa man mo? Pagte klase ron, warta to. Ha? Mangwarta? Unsa man ang pangwarta? Binuang na. Kamu lang, uy. Hindi lang kumukuyog, binuang na, uy. Unsa man to ni sige oy. Bay, pisag pobrita. Kita magbuhat og dinautan oy. Kay masuko ang Ginoo. Okay. Unsa man lagi inyong pangwarta lagi? Basta, kuyog na mo. Basta di na binuang, ha? Ay di lagi. O sige, mukuyog ko. Tara. Na. Ah, bay. Imo ning gunaw. Ha? O na nang gihawanan para nimo. Unsa man ni mangguna ta? Ispay, kung na ta, arwa kwarta ta ba? Ay. Kamon tulo.
Ato mapagsugod dito ha, kita ba na? O niya, ato, lawas mo sumoy ha? Kuya. Kuya. O, niya yung magpatay-patay kay 250 ang adlaw ninyo. Kuya. Wa man mo magsulti nga mangguna dita. Son, di mo kaya? Kaya kay niyo Kanindol na niya. Nanatay tag 250 nga adlaw. Inita oy. Pero ang tuson lang ginako ni. Aron makakwarta ko. Ug magamit ko ang maong kwarta sa akong pag-eskwela. Yes! Grade 11 na kita. Pagyot. Sa mga bay. Huwag kang malipay nga. Grade 11 na to. Nalipay ko ba yoy? Di lang ko makatuubay ba nga hapit na tamahuman og high school. Antos lang kita bay. Aron, makagraduate ta. Maugid bay. Kay puhon bay. Kung makahuman ako og eskwela, makatabang na unya ko sa akong mga ginikanan. High school life, for my high school life, every memory kay ganda. May problema ka, Sa pagkakaroon, nagpadayon pagyapon ko og eskwela. Bisan pa man sa kalisod sa among kinabuhi. May time nga lami na gid kayong isurrender. Pero tungod usab sa akong mga barkada nga pirming mudasig nako, nagpakaligod ko. Ug sa gusto din nga makig-friends nako, namo niya ang among FB account. Hashtag Manungwili, hashtag Sam Parguso, ug hashtag John Mark Alpiche. Dini na lang utob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.